Mabungahong adlaw mga igsoon. Nalang ko'y gamay nga i-share ninyo. Kabalo ba mo mga igsoon nga kada usa na to gitawag sa Ginoo sa lain-lain nga paagi. Gi-anointa ni Lord igsoon sa naay gitawag og specific calling nga ikaw ra pod ang gi-anoint ni Lord anang dapita, no? So kada usa na to unique, one of a kind, no? Natay lain-lain nga mission, lain-lain nga tawag, lain-lain ang atong calling, no? But we have the same God nga ning anoint nato. Mao na mga igsoon nga tungod kay laylahi man di ay ang atong pagkatinawag. Laylahi man di ay ta og gitawag og specific place bitaw nga right place nga naa gyud ta diha gitanom ni Lord. Ang maayo gyud igsoon. Dili na to ikumpara atong kaugalingon sa usag-usa, or ang ministry nga gipiyal ni Lord sa ato dili na to ikumpara sa ministry sa uban kay mag-struggle ta diha. Kundi ang ato lang fokusan kung asa ta gitawag ni Lord, asa ta gi-anoint ni Lord, or asa ang area igsoon nga kabalo ka nga mao na imong calling, kabalo ka nga effective ka. So diha ta mag-focus igsoon, no? Ang importante lang nato nga matunong ta kung asa ta gitawag ni Lord. Based on my experience igsoon, once matunong ta kung asa ta gitawag ni Lord, once matunong ta kung asa ta gitanom gid sa Ginoo, is specific place ba nga asa ta gibutang sa Ginoo, mubunga gid ta, no? Mubunga gid ta, no? Sa ako lang experience igsoon, this coming January mag 13 years ko sa ministry himaya sa Ginoo. Maabot ko bisan asang dapita, mapaislaman, syudad, kabukiran, bisag asang dapita. Akong nabantayan igsoon nga sa dihang na hibaw-an bitaw nako or natunong ko sa tawag sa Ginoo. Right place or specific place nga asa ko gibutang sa Ginoo. Nang natunong jud ko schooling ba ni Lord nako, mubunga gid ka, no? Mubunga ka unya, nindot ang dagan sa ministry, tagbuon sa Ginoo atong panginhanglan. Kita nyo nang nasa kong luyo. Usa ni sa mga ebidensya igsoon nga grabe si Lord, no? Kay natunong man sa tawag sa Ginoo, no? Daghan pa na igsoon, no? So ebidensya nga maghimo kitang mabungahon kung nata natunong sa specific place or natunong ta sa dapit kung asa kita gitawag sa Ginoo. Sama ra gud na nang tanom or binhi. Usa ka binhi igsoon, kung ang binhi natunong siya sa tabunok nga yuta. Okay, butang talag nindot nga yuta or good soil. Walay rason nga ang binhi dili siya motubo, mo grow, mo dako, and then of course mo bunga siya. Pero unas tanan nganong ning bunga siya, nganong ning grow siya tungod kay ang binhi natunong sa sakto nga yuta, sa tabunok nga yuta. Mo nang di kalikayan ming tubo siya, and aside from ning tubo, ning bunga siya. Pero igsoon bisag pila pa nakabinhi nga gitanom pero natunong siya sa katubitaw giingon ni Jesus nga sampiniton, batuon nga yuta, kanang dili siya maayo nga yuta, dili gyud na siya motubo, dili sad na siya mobunga. Mao na igsoon nga kung pagdasig sa matag usa nga ila-ilaha ang imong tawag, kung unsay calling nimo, kung unsay gifts, talent, hiyas nga gihatag ni Lord nimo, focus diha. Ngano man Brad, kay diha ka epektibo, unya diha ka tabangan sad ka sa Ginoo. Ngano man kay natunong man kas tawag niya, nayang pabor diha, nayang panalangin diha, and aside from that magmabungahon ta dihang dapita kay natunong man ta sa tawag sa Ginoo. Amen. So gamayng pagpahinumdom, ampo amping abante. To God be all the glory. God bless.